May gabi na itong tanang may isuran ko nga din eh. Ingon naman sa tanang mga viewers, no? Puputok sa butong sa itong podcast. May gabi na itong tanang. So, nga itong listen on or topic nga isgutan, maunis isa sa mga panudlo sa simbahang Katoliko, official teaching. Nga si Kristo, matuod nga Diyos ug matuod nga tao. United in divine person. So duha kini iya, si Kristo dunay duha kini iya. No? Kini iya sa pagka-Diyos o kini iya sa pagkatao. Ang pagkatao ni Kristo, sayod kaniya na nagikan ni Santa Maria. Kaya anak man siya ni Santa Maria, lalang sa Espiritu Santo. O ang pagka-Diyos ni Kristo, ikat samahan o walay hinuganan. Munang sa duha kiniya panudlo sa simbahang Katoliko, na si Kristo matuod na Diyos o matuod nga tao. Munang atong kutloon sila mga objeksyon, nga atong ko na siyang hatagan o tubag. Unang objeksyon diya sa Isaiah 45:5 nga bingon diya nga may salamat ka Ginoo, no? Kung wala na ang Diyos gawas manako. Ug 1 Korinto 6 nga ang Diyos may usa lamang kamahan, mao ang Diyos nga nagbuhat sa tanang butang. Ato pa mingon sila kung Diyos si Kristo may tabo na nga duha na Diyos. So ang tubagan na dili duha ka Diyos, kundi usa lamang ka Diyos. Juan 10:30 Jesus mingon, ako ug akong amahan usa lamang. So walain ang ila pag-usa, no? Samahan og ni Kristo, kundi usa sa pagka-Diyos kay mismo ang amahan miingon ni Kristo nga mingon sa iyo na o mingon sa iyo na ko mingon nito ang Kristo nga si Kristo Diyos. Hebreo 1:8. Kung sa mingon niya sa Hebreo 1:8, ang imong trono o Diyos ulungtad hangtod sa kahaturan. So mismo ang amahan mo'y nag-ingon na ang iyang anak o iyang anak na si Kristo Diyos, ang imong trono o Diyos ulungtad hangtod sa kahaturan. Muna, ang amahan o si Kristo, usa lamang sa pagka-Diyos. So, natubag ang unang mga objection sa mga dili Katoliko. No? Unya, ikadang objection na sa 1 Timoteo 1:17 nga ang Diyos way kamatayon o dili mamatay. Pero sa Juan 19:30, si Kristo binuko o namatay. So, ngayon siya, doon na may Diyos na mamatay. So, ato na siya daroon, no? Nga, sumala ako sa panudlo, simbahan Katoliko, si Kristo, adunay duha kaniya ang pagka-Diyos o ang pagkatao. So, ang pagkatao, maoy namatay. Sumala sa mabasa na ito sa 1 Pedro 3:18. Nga si Kristo, ipatay ingon ng tao, apan, iba lang siya, ingon nga Espiritu. Kunya, ang pagka-Diyos, mamatay ba ang pagka-Diyos? Dili. Kaya nasayod man sana nga ang Diyos, wa gini siya ay kamatayon. Sa wa pa kayo mabasa diya sa Biblia. Sayang kita na, pero doon ay mabasa niya sa Biblia na ang Diyos duwag kayo kamatayon, huwag mo si Bansito. Ako ang kinabuhi o ang pagkabanhong. Juan 12:34, ang Mesiyas o si Kristo, dili mamatay. Kunya, Hebreo 13:8, si Kristo, maog yapon karon ug gapon sa walay katapusan. So, atong natubag mga objection. Ya, sunod na mga objection, kanang nasa Sirach 48:18 nga ang
Ngayon sila, doon na by day Diyos, ngawa masayo diya. So, doon na yung mga buktan, no? Na, dili, ito, doon na yung mga buktan na espirituhanon, na dili, ibutyag sa tao, no? Naamana sa Deuteronomio 29:29, na ang buktan ng iya sa tao, ibutyag sa tao, kapag ang buktan na espirituhanon o hingit ng dili, ibutyag. So, kanang pagbalik sa atong Ginoong Kristo, why specific did, pero wag na magpasabot na si Kristo, wag siya masayo. Kaya sa Juan 16:30, si Kristo nasayo sa tanan. Ulo sa 3, iyak niya tago ang darang bahanin kung ang alam ko. Kaya ulo ko rin ito, ulo 24, si Kristo maong bahog kung kaalam sa Diyos. So, muna siya mga objeksyon, no? Sa mga dili katoliko na ato ng ditubag. Muna ang panudlo sa simbahang katoliko, o magyod, biblikali magyod, na si Kristo matuod na Diyos o matuod na tao. Muna ang Juan 1:1, no? Verse 14. Wala pa'y nabuhat bisan sa ang pulong diha na, ang pulong uban sa Diyos, o ang pulong Diyos, niya sa verse 14, ang pulong nagpakatao. Insam niyong pulong nagpakatao, wala ay mauman si Kristo. Muna si Kristo, misulo o min-karnit siya, sa tawhanong kaniya, di ka ni Santa Maria, muna si Kristo, adunay duha kaniya. Divine nature and human nature. O matuod na Diyos, o matuod na tao. O daghang pa mga teksto diha sa Biblia. Kana matuod na si Kristo, adunay duha kaniya. Panang litron sa krusas Diyos. Luibe. Nga tibuok kiniya. Si Kristo, ana sa iyong pagka-Diyos o ang pagkatao. So, urusan Diyos Luibe. Ito si Kristo. Adunay giduha ang kaniya. Pagka-Diyos o pagkatao. O daghang pa kay mga teksto diha sa Biblia. Ang mabasa, may tungod sa pagka-Diyos ni Kristo. May tungod sa pagka-Diyos ni Kristo. Naapoy daghang teksto diha, may tungod sa pagkatao ni Kristo. Pagkatao ni Kristo. Muna nga, ang panudlo sa simbahang Katoliko, muna'y gusto, perfect, diba? Kay bibigkali mo na ang simbahan na basin niya siya sa Biblia. Na sumala sa Biblia na si Kristo matuod nga Diyos o matuod nga tao. Munang opisyal na siya nga panudlo simbahan. O ang simbahan mo give interpret authority nga interpret niya sa Biblia. Munang kung dunay miingon nga si Kristo tao lamang, si Kristo propeta lamang, so daghang tag-Kristo nga makukso niya sa Biblia, basta kita mga Katoliko magtuon ta diha sa Biblia o sa panudlo sa simbahang Katoliko. So, diri na po ito, o daghang salamat, ngayong gabi itong tanan, ingon man sa mga viewers.